Guys, Nagluto may luto. Na guys, luto na po mga person. Naga ko magawa kog hot cake. Apang ikuanan, apang i-mix rin ang mga ingredients. Ada po'y bata nga aran sa duha kaazo nagkopya. Hukas-hukas ay galimutan. Matasa ka doy mo kopya nan be. Gabi pa dyan taon na siya na si kopya. Kung pati do. Dali estudyante, guys, no? Luto na po mix do, guys, para sa mong baligja. Nagamang turon. Kariag. Na. Banila siya gulo kung kapag-abri. Hindi kariya amoy. Magkuhan pa ko sang hot cake. Hot cake. Banak-banak man. May bantulo dahil tikaw-tikaw, guys. Mas 4 kadlawon. So, nga naman dyan mga tingbakod. Mas 4 ka magluto kami. Ganun na, magluto pa po may uguan. Adobong taong kaya mga ibaligja. Hapon tuloy sa Ginoo. Nagkuhan may adobong taong halin. Purot yung tao, nagulay. Busy din guys, busy. Magluto sa may karize. Puro nang ihukas. Puro nang ihukas. Mga nagkaglawas. Pangalimutan na nila guys. Puro nang ihukas. At tusok mas papagabres hotdog. May magluto guys na. So, nagtakaang ako sa ang hot cake. Hot cake ka na. Diba? Mananig ang hot cake guys. Ang ginamang hot cake. Diba? So, itakang hasan tabunan guys. Kaya arong lami siya sa pagkaluto ba. Prepare na sa papagabrel para sa mga adobong taong. Siya may mag-adobong taong. Batikin. Yan guys, itong buntag. Mas 4 kadlawon magbakod na. Mag-prepare sa mga angay preparean. Hugas nagsaros kuya guys. Bati ya. Napasi arios-arios. Kamay abaji. Di anak ahang hot cake. Luto na guys. Kaya na kabuok. Sa 2, 3, 4, 5, 8 siguro na. So ang balik dyan guys. Tagkayan. So tagkaman siya. Depende pa sa ingredients. Ito. Puro man mo nagihukas. Ano mo tanwayod pa? Ito dyan ko yan ang hugas. Kumatiya kay ano ang kuhan? Turno. Ito pamakod. Hit-hit pala dyan guys. Oh, lamdag-lamdag na. Morning, Ming! Morning! Sa Zuha man ninaatang. Nag-atang sila rin puntahan. Morning! Zuha na ka. Doon ang giatang dari. 101 man. So, dahil na guys, nakaman akong puto sa mga gulay. Wala may ka-video pagluto. Kaya dali-dali na. So, ito na siyang ikuan. Pahungaw sa zakarong di siya magmuok ba. Adobong taong din siya guys. Adobong talong. So, dahil na padagaheng ng hot cake. Luto na. So, muna yung mabalik ron. Gulay. Adobong taong. Kana gulay lagi. Gulay, hot cake. Banana Q. Toron o hotdog. Kuha na ng duha ka hotdog kay isang kuya. Hindi. So, muna yung mabalik karon guys. May mga pang baligja at sa eskwelahan. Larga na mayroong tataan. Nag-uwan-uwan man. Ano taligsik man. Ano. So, muna yung baligja karong adlawa. Hot cake. Toron. Hotdog. Ano yung mga baligja ron. Okay, so mag-prepare na po guys. Kaya larga na mayroong tataan. Na namin sa eskwelahan guys. Na namin mangga. Indian. Turon. O banana Q. Kapag. Bayo. Ano naman na? Ano ba tang star margarine ring hang? Ano eh? Hot cake. Naisadaan. Kaya madyo ng mga bata mo kuha na laman largo. Ano ko ka-busy guys. Nadapi ko sopas diya. Maligza. Sopas. Sopas na biscuits. Mga baligja na mo biscuit.
Ang kauban sa ate. Kapod. Butangan na sa star margarine. And pagkahumahan, butangan white sugar. Ate, nakatawas ate. Video-video man narikot eh. Sa mana? Ay, sus. Hindi pa yung tawag. Uy, pinangga dyan nila si Kuantino. Pinangga dyan nila Rini. Kapag dyan may move on ni Rini guys. Paitan ni kanima, himo na tang ginikanan, di na move on umay nga na. Tagaan, ag mama ni Rini ning hatay ka bide gulo di Gitagan sa jersey. jersey. Ngayon beto siya nga hina ato nga kani para maadulay kun sa para sa kaguhan. 10 pesos. Baga. Di nipis. Sabi mo ka mang Fighting. Gi kuha na ni Jah. Kuha na ni Jah. Gisumpa na ni Jah. Isa na tayo rin eh. Isa na mga AI na natin. Nga ginama na bitaw. Mga videos mga kuwan. Kaysa kuwan na sila. Kaysa. Dere guys. Anang poston lang yung madunang ang mga bata inikuha nila. Dito na punit. Di na maglangan ba. Kasi mamukuan man din yun. Ayan guys. Ang atang kuan, hot cake. Mura day mong mga kuan, buta. Right. Napad may gulay guys, adobo. Yapad, dagamang Indian.
Sige hilak tanaw video ni Rene. Nakuyapan po dana. Di na kaginawa sa papa no. Luoy oy mo ni katong paglubong ni Rene. Ano na. Luojan taon ginuo ko. Gibantayan na ba na isang pantiyon ron kay nagplano ga kubkubon kay kuwaon tong t-shirt. Uy ang Rene uy. Saka chicken. Manakakaan? Ha? Manag-eat aga mong bebe? Uy, nansa ba na may na orange ang ngipon panglimog mo. Bye guys, ang uli nami. Nakauli na miss. Bye, manamig paning kakay. So nanganak aga mang kanding sa Papa Gabriel kanin. Murag umaanak naman pud ni. Daya, narkadaya ha. Daya ha, nagakahaman lagi mong bibi. Hagi ang anak pa. Uy, nawa lagi anak. Nansa na ka princess na naman kasgawas. Kani naman kan laglaroy-laroy naman ka nansa ba ka? Ato man sa mutunong sa ilalim. Hala ka sila. Nansa na kanilaglag. Bulaga. Ashush, ashush ang laagan. Ang laagan. Saan pagsudladan eh, mo manggilak? Lapot na. Asa man malapot? Dito? Nansa na. Ano naman ang prinsesa? Ang prinsesa? Ano na ang prinsesa? Kikaw man yung kanat. Kurma gamay mata. Gamay mga kapikas mata. Ano naman ha? Gamay mga kapikas mata ha? Naging sa kasilaom ha? Gamay pikas mata. Tanaw ba? Ang gamad sa pikas mata guys. Asa ang galiwat-liwat ni Papa Gabriel? Pikas mata na gamatoy. Ay, lang pikas gamay. Ano naman nga bugay-bugay ka, musibat ka tus inyong kulungan. At makatunong sa ilaw mo. Isid na, isid. Bebe, lusot. Ito. Bulutong. Anday ya. Ito tanaw pa. Hindi isid lagi, hindi po. Uy, kumpaakin. Oh, hindi isid pa. Dara mo ha. Mupay tagpintal ron ni Kuan, kana mo init na. Jujong hapit na to mo abot. Namugod ko gi-order nga hapin nila. Nang naay steel matting siya nga plastic. Kanay panghapin ba? Dana silang Kuan. Kung taghugat sa laman sila ng cartoon. Kaya nuog, gisi-gisian, mapadiri nilag nuog. Gikulong ka kay arong di ka maglaag. Princess! Magpurang princess. Awas princess, kamauna. Lo. Ayaw, daya! Hi! Daya na isang bagong bibi. Ali, liwat ni Tisoy. Ala. Maldito naman ka. Titi ni mama. Didi na mama. Uy, halaga ka. Padidian ni mong anak ha. Padidian ni mong anak. Kinahanglan mo dyan ang padidian. Kaya mara na bugtong ni mong anak. Naman, pagpadidi man sa pa. Na, may ilan. Awal. Nara. Laki ba? Laki, na itlog na. Laki. Isang baby laki. Sara kabuok. Basig duhan eh. Nawag isa. Bitaw bugtong ra isang anak ron. Para bugoy. Bugoy. Dali, agi mangan kay bugoy. Kay bugtong, bugoy. Padidi na siya na papa, uy. Nagapos na. Padidi na siya na, uy. Nasuso. Mo lagi, kaya wala pa na padidi, lujan na. Ganang buntag rin ang anak, no? Ano pa may bagong bibi. Si Bugoy, kay Laki. Cute. Parang ka-cute. Bugoy. Liwat lagi kang kuan. Liwat lagi kang katungatang itong mga kanding ba? Si Tisoy. Soy. Liwat ka, Tisoy. Me. Ha? Paimnan sa kasi sikal. Paimnan kag sisikal nge. Karong mukuha na pagka. Ugatas og daghan. Narila. Padidi na ni sa oy. Posible ko ni sa padidi apa. Sindaya kay isang duduan na gizahang kuan. Isang anak. Huy, nilusot tas princess. Naunsa naman ka? Isipag na to. Nalubog na princess. Andaya. Princess, isipag na to. Ha? Di lagi nahilabtan. Siyabangan ang prinsesa. Ang prinsesa nangita nagsuso. Tuan na, nangita nagsuso. Padidi daya. Nangita nagsuso.
Mato na ko. Bye-bye. Nara ka, princess, ha? Princess. Magway. Kasi maabot to karon injuhang kuan, injuhang sahag. Nag-order mo kog sahag nila. Nga pamuubot, basta man maabot na turon.